Hello, good morning. Hello, good morning. Nara ilang mama. Nara sila, naghuot na. Di na kay sila igo silang mga kananan. Atong last day dito na sila sa kwarto. Ako nang ibalin silang sudlanan. Dire ilang balay. Pero maghuot na sila. Nagano na sila kadagko, maghuot na sila. Ako sani silang kuan. Ako sa silang butang diha. Diha aron mainitan. So karon magdakop na pod taan ni nila. Ready na mo girls? Yes! Ready na. Hinay. Atong dakpon. Ako, mama, Kabalo ka sulod dito? Isulod na to dito ha, kaya mainitan sila para sila magsakit. Tarong, hiri. ana apin og gakusa ang basket ana. Amo ibutan dito kay para mainit-initan sila unyag musubang ang adlaw. Ato din dito kay kuray sulod. Sige. Dito isulod to kabalo ka. Tuloy sa dito at ikaw. Kasi mga hulog na karon. Ako ikaw tigtulong na. Okay. Ikaw na litig butang ate. Next. Nanagan. Oh, sabi di tarong sabi di. Di mahulog. Ara nagkaon. Next ate. Butang dito ate hinay. Hinay. Yung ate tigbutan dia. At bang maguna sa init aron mainitan sila ba? Ang mga puti? Mm. Ano ka na, di na painit ang brown. Ato mabang ibutan dia tung ikuwaon. Next, ang Peter, si Peter man. Peter ingalan nila silang papa ni. Better! Si Peter daw to yung ilang papa. Ang butan ni puti sa oy pangalan ni pati man daghan na di malhan. Next, hinay. Si Peter ba na? Makadagandagan po sila diha. Kuwaon na nato kung init na kayo. Next. Ala, ang isa na daon. Ug yan na madagalamunggay. Kaon na sila kalamunggay. Pero gamay pa jud. Nara. Ay, pani. Nanang tago man, ay naran ikaon. Ika pa. Ay, ito sa dead green. Hi, gwapo kayo. Hinay. Ano tago-tago? Napaisa dito ay. Napaisa? Kau na to. Napaisa. Nitago. Hindi na to makuha. Saan ito napagabot karon? Natin ha. Uy, ano ka bali? Ito sa mga daganay. Dito. Hindi ko nakuha. Ikaw ha? Lapotan siguro nila. Kaya lasa ay. Nada. Uy, wala. Hinay. Wala nagawa. Mama nagawa na. Ay, Sige. nakalusot ang bali. Nakalusot? Sige, pasulod. Ay, nakasulod na tanan. Hindi lang sa bantay lang sa ate. Ayan, nangawan og yan nato. Bantay lang sa kajut ate. Okay. Kasi kaunon sa iring. Nakakaon na ba si Max ani atong ni Agi? Yang gi tangag. 9 sila ka buok. Ala, gikaon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito pa sila tanawon ay. 10. Hi mga girls. Mga watcher ni silang duha. Hi. Mga watcher ni sila sa ilang banis. Ma! Natingala sila tingan na yung mga nit. Uy, na naman. Mas mayo na dia para dili sila Hala na earring. sila makuan. Hala, Dara si Max oh. Mo nasa Peter Rabbit. Dara si Max ay nang ano ni Ed dara ay. Max. Max. Mimi. Max. Naman mo dapat. Max nganong naka diya? Naniid si Max. Sige, gay mo nang tangagong banis, magbunalan ta ka. Oh, unsa man? Oh, magpuyo lang ka diya ha. Dili man na ilaga. Ala. Dili na ako sila gibutang kay mainitan magud sila. Aron makakakuan pud sila adpan ba? Sigap sa adlaw. Sige sila magsakit. Pero init na kaayo man na ibalik sa sudlanan nila. Sa ilang kulungan gyud. Nang watcher, duha ka watcher nga mga gwapa. Ah, uy. Dili ka gwapa. Ha? Dili ka gwapa? Ala. Enjoy kasi sila nahawa ng mga sagbot ipang kaon nila. Punuan na lay nga bilin sa sagbot ay. Hi. Mama, tung init ibutang ni mo dala. Silang balay. Mama, ano din ni mo ibutang sa sulod ang mga banis? Ibutang man na nato niya pag init na kayo. Nato silang pa ipakuan sa adlaw. Gibuntag pa man. Ala, ang isa. Nalog sila ate.
Dagko na sila. Pila na gini sila ka days? Kuan man ta karon no? Unsa ka taron? November, ha? November 12. 12. November 12. 12. Ala, nangat. 26 na ni sila. 26 days. Pero sa ganin sila. Mama, igap ko na. Mag-kuan na sila, mag 1 month sila karong 16. Ano sa ganito sila gipanganak? Kuan. Duwa man ni sila nagdungan, nay kanang 15 ay 16 nga pizza gi anak. Mag 1 month ni sila karong kuan. 16. Kuan na ni sila 26 days. Ang Kay duha. 12 man ron ba? Mama, ang duha ka puti ani kay murag kuan sila mag 1 month sila karong 15. Oo, pero dili na nato milan og kinsa nila ang mag 1 month sa 15 kay duha ra man to sila no. Duha ra man to sila ka puti. Nya daghan pa sila puti oh. Pero mailan ako kay duha to kadagko ang kuan. Una gyud. Na may duha kadagko ana, napoy putoy, ang putoy kay manghud man kinang putoy. Murag kaning duha ay. Kan Wala gikaon. Gikaon, nagkaon. Katong nabili ni Damo. Pinpin. Bantay kasi mong banis pin? Ha? Bantay ha kay tangaguna ni Max. Nampay ra ba kay ni Max ang rabbit? 9 sila kabuk, 9 banis. Kuan na sila 26 days na ni sila. Mag 1 month na sila karong 16. Pero nay duha ani nga nauna. Sila dungan gi anak siyang mama. Be. Kuan na kay sila ay buyag na kaayo. Kusog sila mga anog kids. Pero kusog pa sila mga anog mga dahon-dahon. Sugod atong gikuan sila pagka maaping pag-anak ni. Pero ako yung giati man og limpyo ilang kulungan para dili sila magkapungkus sila magka maglain gud lang balibo si dili ati man nun. Ang isa mang Ano lang? magkapunggos. Ang tiil, Dili yung diri, yung mata. yung mata. Ato na hinluan. Mahinluan ra man siya agwa Wala, maulian kita ra. ni mo, ma'am? Ang white? Kana o. Pagkuha og agwa dito anak kaw. Agwa ka titang blue na sa divider. Kana ay, kanin. Ako ipakuha akong anak og agwa. Kay among tambalan ang nay mga kunang ilong. O pilipod ang mata. Pinali pa sila kagamay dapat ati manon gid sila. Di sila mawad og tubig. Pagkaon, din kinahanglan agi mga dahon-dahon para dili sila magsakit-sakit. Bibi. Buyag kay sila oh. Bibi. Baba ko kita nga nay nag-unluya sila. Kuya buyag, busog silang tanan. Nga dagko na kay sila. Itapon nimo kay nangunod na gid sila. Mama. Dili mga niluwang ba? Mama. Yes, unsa man? Ako ko nang humanogin ng movement. Magpainom sa milk dito ka. Unsang tambalan?